Mga drivers o mga konduktor sa Cebu South Bus Terminal gipaubo sa surprise drug testing unining unang adlaw sa Semana Santa. Gihimo kini atol sa uplan HULI week nga gilusad sa PDEA, LTO ug LTFRB aron masigurong luwas ang biyahe sa mga public transport nining Semana Santa. Gawa sa TOP nga gi-issue sa LTO, kasuhan usab ang mga bus driver ug mga konduktor nga mamatud-an nga tigamitan sa gidiling drogas. Ani ang report. Taas ang linya dili lang sa mga bus kundi sa mga driver o konduktor nga nagpaabot sa ilang turno sa drug test. Nagpunsisok ang kadaghanan pagpa-examine sa ilang ihi aron mahuman og dali alang sa ilang biyahe. Sa drug test? Mayo sir, kuwata sa mga kuwan ba? Mga ligtas sa kuwan, diskrasya. Test boss. Okay na boss. Sir, sakto sir. For safety sa ato pasahero ba? Sa ato bus. So this is for the safety of the riding in public. We all know there are many reports involving accident that can be attributed to the drug use of the drivers. Gipadayag ni Director Edward Hitalia sa PDEA 7 nga tumong nila sa uplan Holy Week nga dili makalusot kadto mga driver o konduktor nga tigamitan og ilegal nga dugas sanglit na miligro ang kinabuhi sa mga pasahero. Kapag sinabi natin nag-positive ang sa driver, may appropriate intervention ng government, lalo na yung tinatawag nating treatment and rehabilitation centers. No? So, samtang gipadayag sa LTO nga isyuhan nila og TOP ang mga drivers nga magpositibo sa illegal drugs ug pasakaon usab og kaso. Dari sa LTO karon is once nga na-tested positive, may isuhan na yun natin siya TOP para sa confiscation siyang license. Medyo nagkuot karon ang sitwasyon diri sa South Bus Terminal, nalangan sila tungod kay ang mga driver, mga konduktor gipaubo sa drug test. Aban sagad sa mga pasahero nga tuwa nga na istorya, okay lang malangan sila basta sigurado ang ilahang biyahe, luwas sila makaabot sa ilahang destinasyon. Wa na iksapayan sa mga pasahero nga malangan sa biyahe basta di lang makasakay sa bus nga adik ang nagmaniho. Para sa seguridad sa mga pasahero. Mahalag malangan. Mahalag malangan. Kay okay naman sa nga magdrakti sila kay pasahero di biya lalim sa Dragti sa mga driver. Okay ra sir. Para paabot lang may sasakyanan para makapauli Nagsugod na sa pagdagsa ang mga pasahero sa South Bus Terminal. Hinoon sa pagkakaroon, aduna pa'y daghang mga bus nga kasakyan. Ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.